Kining adlaw guys, birthday na ni Ma'am Amy. O aning tungora guys, nihilak jud ko aning mga bata nga nagmanyanita ni Ma'am Amy. Wa ko kalikayin guys nga mura magdahin nihikap sa ako ang kasing-kasing guys. Murag espiritu sa kaluoy nga gatan-aw sa mga bata nga naghugpong paghatag og mga bulak diha ni Ma'am Amy. Murag ni Kuya Map ang dakong kaluoy nako guys. Nang hilak mi mga idaran guys. Sa gibuhat sa mga saop ni Ma'am Amy. Buntaga sa imong adlaw nga natawhan Ma'am Ins nga nakita man nimo ang mga pagmahal sa imong mga kauban sa sa una sa ano nang imong mga saok. Ha? Kami nanghilat man mi. Ikaw silak mo. Asa mas nana, nahilak lagi sila. Ha? Na! Labo ko kailan. Asa man? Tinakaw, sige tawag ako niya. Nag-children's party na ko. Lagi 3 years old ba siguro ko? Sumayin mo na. Pasok na sila sila. Pampal ninyo. Nauwaw ko yung nalili. May kamaryanita ko. Sudah mo uwan ng ade mo. Ako ka na. Bring them. Guys, wa jud mi mag-expect nga iyon adto di ay ang mahitabo sa birthday ni Ma'am Amy nga ang mga bata in town maoy nihatag og bili jud ni Ma'am Amy. Na feel po ni Ma'am Amy guys nga murag nibalik po siya pagkabata ko no, matud pa niya. Or feeling 18 yang edad kay daghamag mga bulak nga yang nadawat. Mura siya gadibo ko no, matud pa niya. Murag wa po siya kasabot siya yung gibati guys. Kuya, yung driver, tawagan ka na. Driver sa bawa ba? Ha? Ano kay? Luoy pod. Nang, lagi. Doon ang uwan na mo'y sakyan. Hey, mama. Sa ako yung pag-observer guys, ang mga tao pinangga jud si Ma'am Amy nila. Kay matud pa sa kadaghanan jud nga musulti na ho kining bata ako no sa si Ma'am Amy sa gamay pa. Daduni dito sa bukid sa Anunang. Unya sa iyang mga pagkaon dito
kung unsay naa kani yung kunong ilang mga bata mabuhong pod kuno sa mga pagkaon nga maangko ni Ma'am Amy. Mao na nga ang mga ginikanan ug ang mga anak nagmahal jud ni Ma'am Amy, guys. Unya, ang iyang mga saop, labi na og katong mga bata bitaw, tuwa sila sa dagat, ga-picnic sila ato, guys. Nanugbong sila kay mga ligo, duha po ilang target day kuno pag-rate ni Ma'am Amy og ang pagpangaligo sa dagat. Enjoy kayo mga bata dito sa Hunasan, guys. Walang na ako mabidyohi sila kay murag bisi-bisi pud mi gamay. Pagka human nilag pangaligo, guys, nisaka na pud sila kay maniod to. Sulingaw gyud kaayo ang mga sakop ni Ma'am Amy nga taga Anunang, labi na gyud ang mga kabataan. Hantod to nagpa-picture si Ma'am kauban sa iyang mga aunties, sa iyang mga best friend, sa iyang mga saop og sa iyang mga barkadang mga bata. Man! Kaya na to, dahan mo Tubig na? Dahil talon na na. Kuha nila na. Pesa kay bayan pa, sige. Kaya na to, dahan kayo. Pumasok yun. Diha usab, guys, ang mga auntie ni Ma'am Amy nga mga vloggers, sama nila ni Ma'am Inday Tiri, Inday Julie, ni Ma'am Queen og sa iyang pamilya, Ma'am Queenie, ni Manang Hilin diha, Orlay Hilin. Wa po mo ha, guys, nga nakaabot po di ay si Ma'am Florami, ang bantugang vlogger sa Tibuok, Alicia or Bohol. Diha siya, guys, pero mura man ko og nauwaw nga makig-picture ni Ma'am. Pero ga istorya jud mi karidyo, guys. Luya pa jud siya, mao nang magpanuko jud ko og duol niya kay basin taon pug mabughat ba og sa tanto namong istorya. Diha jud siya, guys, ni-attend jud siya sa birthday sa iyang pag-umangkon nga si Ma'am Amy, kauban sa iyang bana og anak. Unya wara po sila magdugay, guys, kay basin kuno pug muuwan or nahingawa sila sa ilang biyahe kay layo ra ba in town pod kuno. Mo to ni respect jud sila nga ni anha in town sa birthday ni Ma'am Amy. Nailingaw po mi, guys. Nalipay po mo dako kay nakita namo si Ma'am Florami. Garbog yun namo deres Valencia nga giduaw ta dinhi sa mga bantugang vloggers nga gikan sa Alicia, guys. Special mention for, guys, diha mo ang sekretary sa barangay si Ma'am Nimpa og si Ma'am Beauty, ahong kumari, guys, diha pod.